Welcome. Oh. Shout out ni Bungol. Kusog Shout out sa kay John Milton Paluma. Number 1 sa listahan. Ayan. So yun mga kalaagan, good morning yung tanan no. So naaday ko diri sa Sitio Kalipay Upper Mahanlod. So unwind sa ta diri. Nindot kay view, bugnaw kayong hangin, presko kayo. So sa musaka diri mga kalaagan no, walay problema sa dalan, okay ra kayo, simentado siya. Kung kinsa tong gustong mag-overnight diri mga kalaagan no. So naaray ka istihan. Yan, nasay 300 pesos diri mga kalaagan no. Kana siya. Kung ganahan ka maglingaw-lingaw na ay video kihan ay imnanan si Mark ninyo. Siya day tag-iya ning imnanan ay video kihan. So pwede ra sad gyapon makaluto-luto. Yo no. Manager diri mga kalaga no. Manager. Og unsay kasulti nimo diri ko? Kung unsay mo kasulti diri? Applyan dito? Wala mo daw. Nindot kayo no? Kini siya, Chichito. Unsay mong ikasulti diri Chichito? Okay kayo. Nice kayo? People in wine. Nice view. Ikaw din, usay ka kayo. Nindot kayo ne, nindot kayo dire. Boss. Bude. Malingaw mo mula. Malingaw ta, mula dire. Apo kayo. Ay bijukihan. Bisag layo. Pero sulit kayo ang paglaag. Pwede na hotel rin o, naikuan ba? Bangan. Ayos kita rin kung kuhan gusto nagkupag stress reliever rin, hari kita rin. Ay, kana. Balik. Naning kayo ning usa dere oh. Naning kayo. Si manager, unsay mo ikasulti sa mga tao nga gusto mo ari? Kaya mo magpabilian wine. Pwede hari mo din, ganyan mga robes nga affordable din kayo. Barato rin mga robes ya. Usa ipakita ang Rose mga to, mga to. Hindi sa tao. Risur na. Usa pa, shout out. Shout out sa Siring Boys. Siring Boys sila. Wala sila. Shout out ang imong page. Saan ko sa akong page nga Happy Road Resto Bar. Please like ko sa page mo sa Facebook page nga Happy Road Resto Bar. Okay. So, mga to mga kalaga no. Harvest na, Jay? Harvest ako sa kuwang tanong. Harvest ako sa kuwang tanong ng silihan ha. Siling labuyo. Siling labuyo ni. Ako isugba, ang ako ang kalabaw, ang ako ang imalunang. Na kalabaw na mo kuyog dire, gainga. Ore, kalabaw. Sige ko dia god. Go ba rin sulok. Lalo mo isugba. Odi ni lang magpiday. Muro si kuan siling nga. Ano daw? Labuyo. Labuyo oh. Siling labuyo. Ano, pamutulao. Oh, kabantay siya. Isugba na to. Isugba kaya mo. Pre, ang bakal mo. Nindot kayo ba? Unwind. Dudyo. Ay ngiyo dili polluted mangod. Iyo, harvest na. Mga guys, muna tagiya sa kuan mga guys, kini. Sa silihan. Oh. Gusto ko na mo palit mo kuan. Are ra man ni kuan. I-restore mo. Oh. Gusto mo sinako. Oh.
oh. Sa lima katuig karon pala siya katungas balik pre. Karon pa din yan napalit. Okay, yang garbage kami namalit, nag-order sa boss. Sabay tayo Oh, dito dito. Dito. So, kalabaw niya. Ang kalabaw, patuna kay yaw na ron. Wala na, nagsalimuan. Welcome to Alibay Hotel. Sinugbang mais. Tayang ilaw o madalas oh darling, darling, stay. Daro, tugpong mo diay. Ali. So karon manakop mig manok mga kalagan. Manok Bisaya among tulaon. Nya akong isod dere. Mo na akong sudlan. Buyot. Kripan. Mang, okay ra ka, Mang? Naglibog na may asa may agi. Naidalan dito. Nasa idalan dere. Ha? Nawala na tamang? Dire siguro? Ito. Mag dire. Mana gyud? Nasaag na gyud mi. Ito. Wrong turn na unta mi ganiha mga kalaagan. Adto unta mi didto agi. Gani na ini sampit among kauban adere. Ako niya na lang, ini ka apon, ato sa dakong manok. Oh, may manok ko kita eh. O siya may manok ko na to rin ako mula man. To na manok ko. Tara, hantingon na batuon pa ni. Ah, kalisudan na oy. May di na ignas. Way manok nga magpadakop. Manguha na lang tag kamatis ani. Di ka ano kamatis oy. Islero. Kamatis, kamatis. Kamatis. Yang down dit ulan-ulan. Dami. Kanang kuan ba, way manok nga magpadakop di. Manguha na lang tag kamatis. Ketawa ka mo. Alam mo na. Otro ka. Tao lang ba? Migani dili ka bulong ko taos amang. Matira. Nah, ito ka amang. So na amang let. Atag na. Tuloy. Alit pula bi. Baligya naman manok ba dito. Tino kay baga na kong kabil. Ah, may ani oy. Studio. Sige tingnan mo. Ah, yawa ni oy. Oy, gikan exclusive ang kan ni ang ganang ano ba ga timplada ba? Exclusive gikan. Ano tumudahan ba? Ayo nya na naray mga baso na magkuar mi dia. Kambok na. Bisayang manok lami agi day. Pisko kayo basta natos bukid mga kalaagan no. Ablayan Peak. So na ako diri sa Ablayan Peak karon mga kalaagan no. Teo. Ay.
Yun no. Mga kalaagan. Mga kalaagan. Kansaluy! Ablayan Peak. Kansaluy! And Kalipay. Kansaluy! Kansulo. Nanagami na mga kalagan. Oh. Namin naabot namin diri sa Ablayan Peak. First time. Welcome. Oh, Shout out eh, Bungol. bungol. Kusog yung higop. Kay John Milton Paluma! Oh. Pirma sa listahan! Ayan. Shout out ko, Papa. Ina doon, shout out, Papa. Karon mo nakabalik mga kalagan, karon mo nakabalik mga katapok. Oh, good. Sa Lireng Boys. Oh, mao na yung mga kusgan sa liring dai. So, hapon na. Shout out. Shout out sa mga viewers salamat God bless. Oh, kinsa pa dia? Mga viewers. Shop Minimar. Thank you. Yun. Nagfag na dito sa Ansan mga kalagan. May untag dili magulan kay para nagtugbong na mo ba dili kay ngundanglo dili siya basa. So, yun. Sa mga nag-rides, ride safe. Peace out.